we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Sheila Vergara Rubio, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Naka-high alert status ang kapulisan sa Davao Region sa pagbantay sa mga simbahan ug resort sa rehiyon karong Semana Santa. Ani ang report. Gimando ang hugot nga pagbantay sa kapulisan sa tanang simbahan sa Romano Katoliko. Kinibisan pa man og kanselado ang mga aktibidad bunga sa pandemya sa COVID-19. Ibig sabihin yung ating mga members sa kapulisan ay talagang deployed na maximize natin ang deployment nila. Sa dakbayan sa Davao, adunay 38 kasimbahan ug kapilya nga ginatutukan. Sa Shrine Hills, asa naandan nga dagsaon sa katawhan matag Semana Santa ilabi na pag Biyernes Santo. Hugot nga gibantayan sa kapulisan na matag Station of the Cross aron masiguro nga walay modagsa nga katawhan. Mamahimong upahigayon og misa ang mga simbahan konsiderahon nga 50% lamang sa kapasidad ang motambong. Nasa executive order naman yan at sa IATF resolution na inaalaw nila yung religious activities. Yun lang, within the church premises lang siya. Na-mobilize na usab ang security clusters aron ipatuman ang executive order sama sa pagpasirado sa mga resort, ingon man kamanduan sa Archdiocese of Davao nga pagkansela sa mga Holy Week activities. Lahat ng outdoor activities ng Semana Santa cancel. Okay? Yung 7 last words via stream yun. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sugod ugma Huwebes Santo, sirado una ang mga beach resort ug tourist destination sa Upol, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Base sa Executive Order No. 116 ni Mayor Maximo Seno, sugod Abril 1 hangtod 4, temporaryong pasiradaan sa Upol LGU ang tanang beach resorts, water parks o tanang tourist destinations sa lungsod. Kini aron mapugngan ang pagkuyanap sa COVID-19 sa lungsod. Ilabi na nga usa ang Upol sa adunay taas nga kaso sa COVID-19 sa Misamis Oriental. Sayod sab sila nga posibleng modagsa ang mga turista sa lungsod, labi pa nga una nang nagmando ang tapad nga syudad sa Cagayan de Oro City, nga siradan una ang mga tourist destination sa syudad. Nag-close si CDO, mayang example. Nag-close si CDO, nya dili mi mag-close, which is mas duol mi basta nga kami ni maka-multiplier. Nadismaya ang ubang beach operator, apan mutuman gayud sila sa mando. Kung business amo huno noon, medyo dili mi ganahan. Pero ang atong giuna ang health, ang kaayo sa mga tao, busa musunod tang tanan. Bisan mga gagmayng negosyante sa mga resort, apektado apan nasabtan kuno nila ang tumong sa kagamhanan. Okay naman ma'am, kay para lang dili lumaganap ang COVID ba?
Sugod Miyerkules Santo, barikadahan na ang entry point sa mga beach resorts ug magpaskil og pahinomdom sa publiko. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Kontrobersyal nga kanhihepe sa Osamis City Police nga si Police Lieutenant Colonel Joey Espinido misurrender sa Osamis City human migawas ang warrant of arrest niini. Ani ang report. Uban ang iyang legal counsel. Personal nga miadto si Lieutenant Colonel Espinido sa buhatan ni Police Major Peter Ryan Revillas, hepe sa Osamis City Police, aron itahan ang kaugalingon. Migula ang warrant of arrest batok Espinido og duha pa ka pulis sa kasong 6 counts of homicide nga dunay recommended bail nga 240,000 pesos sa matag count o kapin 1.4 million pesos matag usa kanila. May kalabutan ng kaso sa police operation ni atong June 1, 2017 kung asa siyam ka miyembro sa Martilyo Gang ang patay human misukol kuno sa otoridad og pagkadakop sa unumpa. Una nang gibutyag ni Espinido nga legitimate police operation ang nahitabo. Gipasalamatan usab ni Espinido si Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga mitabang kanila aron makapiyansa. Papakita din natin yung release para din wala nang problema ang tanong man na bakit nakalabas. Ako si Tec Ocampo para sa One Mindanao. Alang sa mga manguliay sa ilang nakadiyang probinsya karong nga Semana Santa, atong sayron kung duna bay biyahe sa bus sugod ugma pinaagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek walay angay ikabalaka ang mga manguliay kay dunay biyahe ang mga dagkong bus company padulong sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao sa tibuok Semana Santa. Nagsing-abot na ang mga pasaherong manguli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya sa Davao City Overland Transport Terminal karong Semana Santa. Sama na lamang ni ining si Gina nga uban ang iyang tibuok banay nga muuli sa Matalam, Cotabato Province. Dili para sa dati nga maginilugan ang pasahero. Matud sa dikot, walay angay ikabalaka ang mga mubiyahe kay dunay biyahe ang mga dagkong bus company sa Huwebes ug Biyernes Santo. Sa biyaheng norte sa Mindanao Star Bus Transport Incorporated, 7 p.m. ang last trip sa Davao Kidapawan, 8 p.m. ang sa Davao Jansan ug 2 p.m. ang last trip sa Davao Cotabato. Sa biyaheng south sa Bachelor Express Incorporated, 6 p.m. ang last trip sa Davao Butuan, 6 p.m. ang Davao Tagum ug 3 p.m. ang Davao Mati. Sa Sabado de Gloria, balik normal na ang biyahe kung asa sagad sa mga ruta magsugod og biyahe sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 9 sa gabii. Ang atuang mga big bus companies nato is according to the magbiyahe gihapon sila sa Thursday o sa Friday. But ang mahitabo daw ana ang interval is medyo madugay-dugay no kay magdepende sila sa kadaghanon sa mga pasahero. Apan wala gihapoy biyahe ang mga pampasaherong van sukad pa sa pagsugod sa lockdown. Busa kining van terminal gawa sa usa ka mall sa Ecoland, Davao City. Gihimo na nga parking area sa mga pribadong sakyanan. Dako jud kabuguhan kay ngano sa una asang asadyong daghan direg mga pasero karon wala jud asang mingawa. Tek bisan pa man og dunay biyahe ang mga bus panawagan gihapon sa mga otoridad nga magstay at home na lang karong long weekend. Tek. Daghang salamat Argel Relator. Isa ka na sa 60 ka tawo ang nadakpan tungod sa pagpresenta og peke nga RT-PCR test sa Davao International Airport. Ang mong ihap sukad ni atong November 13 sa miaging tuig hangtod sa bulan sa Marso. Napasakahan na sab sila og kasong paglapas sa Republic Act No. 11332 ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Una na nga nagpahinumtom ang Davao City LGU ilabi na sa mga gikan sa Manila ug Cebu nga magpa-test sa mga DOH accredited testing centers. Kini subay sa pagpatuman sa test before travel ordinance sa Davao City LGU. So itong 60 they presented during their arrival sa DIA na halos mga falsified lahat ang kanilang RT-PCR result. So that's why nag-update po ta sa sitwasyon by filing inquest proceedings. Mga gingong illegal recruiter na dakpan sa kapulisan sa Cagayan de Oro City.
Dugang detalye atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, Filipina og kaubang langyaw ang arestado human nga naaktuhan nga ng recruit og mga buot mag-abroad bisan pa man wala sila igong papeles. Ani ang exclusive report. Ito na po mapangita ang imong special recruitment activity of which wala. Kay gahapon pa lang nako gi-confirm. Gikan sa POEA. May ngon ko ma'am nga wala ko. Bago pa man ko nagsugod ani ma'am ko. For 2 weeks pa gid. I swear my God. Kini ang eksena sulod sa Police Station Tukugon sa Cagayan de Oro City. Human gidala sa otoridad sila Rachel Daclan, 40 anyos, o Hussein Mahmoud Cliff, Lebanese national, kinsa mga gitudlong, nagapang recruit og mga Filipino nga buot manarbaho abroad. Ang operasyon gipangunahan sa Public Employment Service Office kun peso sa Cagayan de Oro LGU ug kapulisan human nga makadawat og reklamo batok sa duha. Illegal ang operasyon sa mga dinakpan, ilabi na nga wala sila giila sa recruitment agency nga ilahang ginadala. Kung imong makuha sa news, nagipang rape, nagiambak na sa kuan, nainingdagan, nainabuang. So grabe naman sila pamilya na bilin din he. Imbis noon kay ato silang tabangan nga mularga and maplastar sa insakto nga trabaho, mapaingon hinoon sila sa lain o kadautan. Sumala sa usa sa mga nagpakaron ingnong aplikante nga napulo ka tuig na kunong gapa-abroad og mga Pinay ngadto sa nasod Saudi Arabia ang mga sospek. Rules and regulations sa Saudi and then iya po ming giignan nga kanang while trabaho mi pwede pod mi maka-recruit and then she will going to give me 5,000 pesos per head. Oo, and then 10 years na po daw siya gabalik-balik din sa Cagayan de Oro recruit. Apan depensa ni Rachel, nga duha ka semana pa lang kuno siya sa Cagayan de Oro, sanglit taga Cebu City gayud siya. Nasina ra kuno siya sa gamayng komisyon nga gisaad kaniya ug galing adunay ma-recruit. Sayop jugo sir kay wala ko mukuha sa akong ID or license baron ana. Niingon man sila nga naa na sa POE sir. Mao na pasalig na nila nako sir. Sara, kasong gapaglapas sa RA 8042 o Migrant Workers Act of 1995 ang posibleng atubangon sa mga sospek kinsa ana na karon sulod nakadetain sa Kugon Police Station. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Pipila ka lugar sa Kiamba, Sarangani Province gibaha. Pipila ka lugar sa Mindanao ulanon gihapon tungod sa epekto sa low pressure area. Ania ang report. Video kini sa mga residente nga nagtinabangay aron dili maanod ang bangka padulong sa dagat human mibaha ang sapa sa Kiamba diyang mibundak ang kusog nga ulan kagabi. Makita subang hulagway nga gibaha na sab ang kadalanan sa poblasyon ug pipila ka mga balay gilunupa na og tubig baha. Nagpadayon pa karon ng assessment sa Kiamba LGU sa danyos sa baha. Tungod sa low pressure area nga naagawa sa Philippine Area of Responsibility, nakaapekto ang trough niini o extension sa LPA sa ubang dapit sa Mindanao, sama sa Caraga Region, Davao Region, Soxargen ug Zamboanga Peninsula areas. Hinoon, laumang mo palayo ng LPA ug gamay ang tsansa niining mahimong bagyo. Kining nahisbutan nga low pressure area ubos ang tsansang mahimong isa ka bagyo apan padayon paghapon ta mag-monitor kalabot niini. O kini mo traverse or mo tadlas ngadto sa Sulu Archipelago or sa Sulu Sea within 3 days. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Nasunog ako sa kabalay nga walay tao sa barangay Patag sa Upol, Misamis Oriental. Namatikdan lang kuno sa mga silingan nga nagdilaab na ang kwarto sa mong balay nga gipinagayahan ni Edgar Abisya. Ginasuta pa ang hinungdan sa sunog nga may abot sa kapin 70,000 pesos ang kantidad sa danyos. 72 ka mga kaning miyembro sa New People's Army nga naglihok sa eastern part sa Misamis Oriental ang misurrender sa kasundaluhan sa 58 IB sa Migbanday, Claveria, Misamis Oriental. Mikabat sa 4 billion pesos nga kantidad sa pinansyal nga tabang ang nadawat sa mga kani-rebelde pinagi sa programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP sa gobyerno. Sa Piagapo, Lanao del Sur, patay ang kani barangay chairman sa barangay Bangko, kinsa number 2 most wanted person sa probinsya, diyang gisilbi sa kapulisan ang warrant of arrest kaniya sa kasong kidnapping ug murder sa barangay Mamaan. Nahilan ng suspect nga si Kadapi Manuson Ayunan, kaning miyembro sa kidnap ransom group ubos sa napatayng si Abdul Radya, 3 ka tuig na ang milabay. Patay sa bang usa ka bata nga gihimong pangsagang sa suspect atol sa Pinusilay, batok otoridad. Pipila ka tag-as nga armas ug mga eksplosibo ang nakuha gikan sa suspect. Sa Sulu, mukabat sa 10 million pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes na kumpiska sa Philippine Navy sa Sentil Pier, Kipot, sa Impangon, Pata Island. Ana sa 200 ka karton sa sigarilyo
nga walay dokumento ang gisakay sa motorized vessel nga MV Hana nga dunay 9 ka tripulante ug dalhon unta sa Palawan. Gidala na sa Bureau of Customs sa maong mga kontrabando. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pagpangawat og cellphone, nahuli kam sa naglahing lugar sa Mindanao. Ano ang report ni Cyril Chavez? Makita kining usa ka lalaking nakaitom og t-shirt ug daw blue nga kalo gawa sa usa ka fast food chain sa Barangay Poblasyon, Labangan, Zamboanga del Sur. Sa laing anggulo sa CCTV camera, makita kining pasimpleng gikuha ang usa ka cellphone sa lamesa, dayon sulod sa bulsa ug misibat. Ang maong cellphone gipanag-iyahan sa usa sa mga empleyado sa kananan. Nibalik ang sospek sa lugar nga nagsuot og laing sanina sa pagtuong di na siya mailhan aron kuno mamiktima na sab. Apan na may ungan kini sa usa sa mga testigo ug misumbong sa kapulisan, hinungdan siyang pagkaaresto. Gilang sospek nga si Dennis Kawayan, 45 anyos, gipasakahan na kini og kasong theft. Sa Zamboanga City, makita ang duha ka motorsiklo nga mihunong sa usa ka loto outlet kung asa makita usab ang usa ka babae nga busy sa pagtaya og loto. Miduol dayon ang usa sa mga sospek ug gikuha ang cellphone sa maong babae nga gibilin sa kilid sa betting station. Human mabantay nga nawala na ang cellphone, miduol ang biktima sa barangay aron tan-awon ang kuha sa CCTV. Dinhi nasayran nga ang duha ka motorsiklo nagbalik-balik sa lugar sa pagdudang nangita ug mabiktima ang mga sakay niini. Padayon pang gipangita sa kapulisan ang mga suspitsado. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dakpan ang usa ka babae sa Bunawan, Davao City human nagdala sa prisuhan og pan nga dunay palaman nga illegal nga droga. Ani report ni Jandy Esteban. Makyas nga mapalusot sa 25 anyos nga babae si Nelia Bogo, ang suspected shabu sa prisuhan sa Bunawan Police Station sa Davao City. Maghatod ra kuno og pagkaon si Bogo alang sa iyang higala nga na-detain sa prisuhan. Apan dihang gisusi ang dalang pan niini na diskubrihang duna di ay gipalaman nga illegal nga droga. Ginaturuli check din nato no ang ilahang mga personal belongings na ihatod dinhi og mga pagkaon. So ato ang nakitaan og illegal nga butang sa trabando, mga bisita. So, specifically tulo ka sa Cebu nga gipalaman sa Maumpan. Mukang tidad sa kapin, 10,200 pesos ang nasakmit nga illegal nga droga. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa dinakpan kinsa wala pamihatag sa iyang kabahin. Samtang bawal paghihapon ang dalaw sa mga prisuhan aron mapugnan ang pagtinakdanay sa COVID-19. Bawal gyapon ang face-to-face na pagdalaw o pagbisita no sa ato ang mga persons under police custody. Ug ato mga visitors kutob lang sa gate. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Ana sa tulo ka mga tao ang patay atul sa managlahing aksidente sa Misamis Oriental ug sa Bukidnon. Ani ang report. Patay diha dayon og di na maitsura ang lawas ni Imelda Dahan, 50 anyos, human nabanggaan sa sakyanan ug nadatugan og poste nga natumba atol sa aksidente sa Barangay Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental. Ang biktima, pasahero sa motorela nga gimanihuan ni Jade Robete, 31 anyos, kinsa nakahiagom sab og injuries uban ang laing pasahero nga si Richard Ral, 64 anyos. Gidala gilayon sa ospital ang mga biktima. Sa investigasyon, nagbiyahe kuno ang rela sa National Highway sa barangay, diyang nabanggaan sa usa ka pick-up nga gimanihuan ni Flavio Remundi Jr. kinsa mag-atubang karon og kasong reckless imprudence resulting to homicide o multiple physical injuries. Sa Manolo Fortich, Bukidnon, dead on arrival sa ospital ang motor rider nga si Pipito Sena, 35 anyos, human nabangga sa truck sa Sairi Highway, Barangay Tankulan. Padulong sa norte ang motor og truck diyang nabangga ang motor sa likod sa truck nga gimaneho ni Armando Gilaso, 63 anyos, kinsa mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Dead on arrival sab sa ospital ang motor rider nga si Alejandro Periodico, 56 anyos, human nagsampok sa motorsiklo nga gimanihuan ni Julieto Catalan Jr., 24 anyos. Sa investigasyon, padulong sa sentrong bahin sa Kalilangan si Catalan ug na-overshoot si Periodico sa Picas Lane rason sa ilahang panagsampok. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Nangabot na ang dugang Sinovac vaccine sa General Santos City alang sa second dose sa pagbabakuna sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Miabot na sa General Santos City ang 2,666 vials sa Sinovac vaccine alang sa second dose sa pagpabakuna nga sugdan karong Lunes, April 5. Prioridad gihapon ang mga naunang nagpabakuna nga medical health workers nga anaa sa mga COVID-19 referral hospital sa syudad. Sa pagpadayon sa vaccination rollout sa Gensan, 1,295 ka health workers ang nabakunahan kagahapon ug taman lamang karong adlaw ang pagpabakuna isip pag-obserba sa Semana Santa. Sa Lunes na mag-resume ang vaccination rollout sa syudad. Samtang sunod-sunod na ang mga nurse sa General Santos City nga natalang nagpositibo sa COVID-19, human gisugdan ang vaccination rollout sa syudad. Gani kagahapon, 4 ang nagpositibo lakip ang usa ka 47 anyos nga babaeng nurse. Hinuon ginasubay pa sa City Health Office kung nabakunahan ba kontra COVID-19 ang maong nurse. Gipaklaro sab sa ahensya nga ang laing nurse nga una nang nagpositibo sa COVID-19 sa milabayng semana, naturukan og bakuna ug human sa 2 ka semana, nagpositibo kini tungod sa direct contact kini sa pasyenteng COVID-19 positive. Hinuon na naa sa stable condition ang mga nagpositibong health workers sa syudad. 2,183 na ang total confirmed COVID-19 cases sa Gensan. 89 ang active cases, suman 2,009 ang nakarecover na ug 85 ang namatay. Tungod sa nagasakang kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City, subling giablihan sa LGU ang usa sa duha niini ka isolation facility nga gisirado ni atong unang semana sa Marso, sanglit ubos ang active cases sa syudad ni atong higayuna. Gani natala pa ang zero COVID-19 patients sulod sa duha ka adlaw sa Zamboanga City Medical Center nga mo'y COVID-19 referral hospital sa DOH. Apaning bag-ulang, miabot sa 18 ang nagpositibo sa moong ospital. Hinungdan nga giablihan na sab ang usa ka isolation facility. Anana sa 4,325 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 92 ang active cases, suman 4,039 ang nakarecover na ug 194 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 19 anyos nga locally stranded individual nga babaeng taga-barangay Tomas Kabili ang nagpositibo sa COVID-19. Duna kini sintomas. Duna na 1,363 confirmed COVID-19 cases ang Iligan City. 34 ang active cases, suman 1,244 ang nakarecover na ug 85 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ang Barangay 15B sa Davao City mo'y ulahing giila karon nga critical risk area sa daghang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Anang report. Gikan Marso 29 giila nga critical risk area ang Barangay 15B base sa latest barangay classification and risk assessment sa COVID-19 cases sa Davao City. High risk barangays ang 27C, 38D, Bagugalera ug Mintal. High risk areas base sa kaduol sa critical risk barangay ang 14B, Agdao Proper ug Kapitan Tomas Monteverde Sr. 16 ka barangay ang moderate risk areas ug kini mao ang 16B, 35D, Bukana, Kabantian, Komunal, Crossing Bayabas, Governor Pasiano Bagoy, Governor Vicente Duterte, Indangan, Matina Crossing, Sirawan, Takunan, Talumo Proper, Tibungko, Turil Proper ug Vihison Senior. 18 usab ka barangay ang moderate risk areas nga base sa kaduol sa high risk barangays ug kini mao ang 2A, 3A, 23C, 26C, 28C, 30C, 36D, 37D, 39D, Bago Aplaya, Bago Oshiro, Balyo, Katalunan Pequeño, Dumoy, Leon Garcia, Mulig, Santo Niño Tugbok ug Tugbok Proper. Samtang ang 140 ka barangay nga wala na mention giila nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay na diyang napalgan sa kasundaluhan sa 58th Infantry Battalion ug 1001st Regional Mobile Force Battalion si Oliver Juliao alias Reynan sa Guerrilla Front Wawe sa Sub-Regional Committee sa NPA sa Barangay Binakalan sa Hingoog City. Na-recover sa kasundaluhan ang usa ka M16 rifle ug mga nagkalalaing bala ug medical paraphernalia ingon man mga dokumento. Nahitabo ang engkwentro usa ka adlaw unang ika-52 nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines o CPP. Pinagi sa search warrant gironda sa kapulisan sa Osami City Police ang balay ni Banyadero Barangay Captain Sheila Marie Paruhinog Agunoy sa Puruksay sa mong barangay.
Nakuha ang duha ka 45 caliber pistol, mga bala ug magazine. Wala si Kapitan Agunoy sa balay niini apan kasuhan gyapon kini og illegal possession of firearms. Dili na may itsura kining usa ka tricycle o bao-bao kung tawagon. Human mabanggaan sa usa ka pickup truck sa National Highway sa sitio Alipapa, Barangay Poblasyon, Marugos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Sa unahan nga bahin, makita usab ang nabalinto nga pickup truck. Nakainom kuno ang driver sa pickup nga gimaneho ni Resty Mariga, 21 anyos, samtang gimaneho ni Gilbert Hugo, 32 anyos ang bao-bao. Swerteng walay namatay sa insidente ug tanang napulo kasakay sa duha ka sakyanan ginatambala na sa ospital. Miubos ngadto sa kapin 6,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas kanong adlaw, samtang subling misaka ang COVID-19 active cases sa Mindanao o kadtong wala pa naayo sa sakit. Nasa 6,128 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas kanong adlaw, busa misaka sa 747,288 ang total COVID-19 cases. Dunay 130,245 ka active cases, human 603,746 ang recoveries ug 13,297 ang namatay. Sa Mindanao misaka na sab ang active cases ngadto sa 2,541. Kini human nga 59,038 ang dunay COVID-19. 54,175 ang naay na ug 2,322 ang namatay. Samtang sobrang 128,235,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 72,752,000 ang nakarecover ug sobra 2.8 milyon na ang namatay. Tagdumala sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental nagpahimangno sa mga bot mo bisita sa shrine nga 30% capacity lamang ang tugutan nga makasulod sugod ugma Huwebes Santo. Ang dugang detalye sa report ni Ethel Ipana. Sa entrada pa lang, sa laon na ngadto sa 30% capacity o 1,000 katao lamang ang makasulod sa shrine sugod ugmang adlaw, Abril 1 hangtod sa Abril 4 o Easter Sunday. First come first serve basis ang paghatag sa tiket aron makasulod. Nangayo og pagsabot ang tagdumala sa shrine sa maong patakaran. Kini aron mapungan ang pagdagsa sa katawhan nga posibleng hinungdan sa pagtakod-takod sa COVID-19 virus. Lokal nga simbahan usab mahimo kamo mo simba diha or kung dili usad posible ang pamilya usa ka gamay nga simbahan, no? It is a domestic church. So diha do naman kitay mga pamaagi sa TV na makasulod kamo diha sa mga kalihukan. Aduna lamang usa ka misa ang ipahigayon sa matag adlaw ug duha ka oras ayha ang misa. Diha pasugdan ang paghatag sa tiket o pag-abli sa shrine. Sa Huwebes Santos alas 3 sa hapon, ngadto sa alas 7 sa gabi, abli ang shrine samtang alas 5 sa hapon ang misa. Biyernes Santo, 1 PM hangtod 6 PM kini abli ug alas 3 sa hapon ang misa o Veneration of the Cross. Sa Black Saturday, 4 PM hangtod 8:30 PM, abli ang shrine ug 6:30 sa gabi ang misa. Apan sa Easter Sunday, dunay duha ka misa, alas 8 sa buntag ug alas 3 sa hapon. Ablihan ang shrine sugod alas 6 hangtod alas 10 sa buntag ug alauna hangtod alas 5 sa hapon. Padayon ang pahimangno ngadto sa publiko nga mag-obserba sa minimum public health standard sa sulod ug gawas sa shrine. Samtang bawal ang nag-edad 15 anyos paubos ug senior citizen nga nag-edad sa 65 anyos pataas. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gibaharang pasiradan sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island ang mga resort nga mag-operate nga walay permit o accreditation. Ani ang report ni John D. Esteban. Sugod ugma, laumang mudaghan ang mga turista nga mudagsa sa Samal Island aron magbakasyon subay sa pag-obserbar sa Semana Santa. Tungod niini, ginabantayan karon sa City Investment and Tourism Office ang mga beach resorts aron masunod ang mga pulisiya batok COVID-19. Istrikto nga i-check sa otoridad ang mga panagtapok sulod sa resort. Dapat dili mulabaw sa 75% sa capacity ang i-accommodate ug dili pwede nga tanggalo ng face mask gawas lang kung moinom, mukaon ug maligo sa dagat o pool. Kung pamilya lang. Kung mga kanang grupo magkauban mga kanang mga teenagers or friends, kamo lang po dili tong mga magsagol-sagol sila. Gipaniguro usab sa hingtungdang ahensya nga manubag ang mga resorts nga naga-operate bisan kulang ang mga requirements sama sa business permit ug accreditation. Hinuon, gihatagan og lugway ang mga resorts nga moatiman sa ilahang business permit hangtod April 30.
We are so thankful with the city mayor because also with the city council kay gihatagan nila pagtugot ang extension for the processing and approval of the business permits until April 30. Pwede sila mag-operate provided na naa sila business permit sa 2020. Fully booked na ang halos ng 83 beach resorts nga gitugutang mag-operate sa Samal Island. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Mga kapuso, karong nga Semana Santa, panahon siguro nga aron kita makapamalandong, mag-ampo, nagpasaylo sa itong sala. Atong hinumdumon ang sakripisyo ni Jesucristo ug syempre atong himuni oportunidad nga mamalandong kauban atong mga banay aron may mahinungdanon ang atong Semana Santa ug luwas sa COVID-19. Subo man nga dita makaadto o ang kadaghanan sa ato sa simbahan, so pwede na lang tamutan-aw sa Facebook ba or sa TV sa mga palabas karong Semana Santa. Oy, sa karong Friday di ay ang 7 palabras makita din sa GMA Channel 5 Davao ug live puta sa atong www.gmaregionaltv.com. Alas 12 ka na sa udto. Alas 12 sa udto adlong Biyernes mga kapuso. Okay, mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkareng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.